gamiton lang na sweldo, ako sang gamiton. O baka nagdawla din, G? Ha? Ang mga bayro nung diri sa balay. Atong palitunon, atong mga pagkaon, kurinti, tubig, isa ko mo. Sila ba? Ang na ba? Ako sa laging gamiton lagi, na ako'y paliton. Did you nangihapit sa kapinchi mong sweldo? Gusto ka palayason ta ka? Ayaw ko gadlo ka na imong palayason. Di magay ko nimo pa gawson. Imo na akong palayason. O ba? Inya, did you nangihatag mo ng sweldo? Di lagi, kaya ako lang gamiton. Ako gamiton. Gusto mo kapinchi? Ano na ba? Did you nangihatag sa kapinchi mong sweldo? Inan, ako sang gamiton. O ba? Ihatag mo sa kapinchi. Nagkuhan pagalitan, nagutang pagalitan ng bag. Nakapaabot. Sa manurugay. Ha? Sweldo na, be. O anak. Ano yung sweldo, be? Sana all. Ay, narap lang ba yun, eh? Bantay lang ka, papag ka sa kanya, ha? Bantay lang ka.